Ha, hi! Nami karon din sa Cantina CDO and kamulo sila kaon karon din like I said, welcome to the podcast sa mga namina karon sa Spotify. Muna nakalami sa kuan ron technology. Anywhere you go, bit lang kang microphone, alam ko ikuan larga na. Ladies and gentlemen, sa akong gi-promise atong ilaylahon, muna akong gusto nga imuna ni siyang co-host. Kay balag sexy magtupi siya di magselo si Mrs. Hoy! Guwapa, mistisa, puti, hamis ug pamanit, single. Di ko kabalo kung naka-move on na ba or gahulat Naka-move on na, ginuo ko, tulo ka tuig nang nilabay. Ladies and gentlemen, dili na ko pwede isulti actually in respect to her. Di na ko isulti ang real name kay dito siya ganahan. Elvis, ladies and gentlemen. Di na ko pwede isulti nga Elvis imo real name. Kaya di ko gusto nga mawala ilang respeto sa imo ha. Elvis Junior pag yun. Happy, no? Hindi man na ma-happy yun. Kanang mga booking na ginawa itong mga tinuod ng mga... Kung ikaw pabuton Elvis. What? Uy, ginuo ko. Sam amang tawag sa iya. Pero we need to decide on sa iya apelido niya. Kung medyo religious, 316. Sam 316. Pero kung medyo sexy, Sam Puton. Or kung medyo yummy siya, Paina. Sam Paina. So, pili lang mo ng tulo. Kailangan pa within mga pila pa ka-episode. Basta kay si Sam iyang name. Kung ikaw ipabuton, kung ipa-change ka mong name, into a girl, ano sa'yo mong gusto nga name? Okay na ko aning Sam. Okay na ka sa Sam? Okay na kay ko sa Sam. Ano na buo ang Sam? Layo naman kaya ang Sam sa Elvis. Kay ano man good. Bunyag manis ako mga kuan ka ng... Ako mga kababata sa una. It's supposedly Jenny Samantha. Oh, di ba? Bayot kayo man. So, Sam na lang. Kay para sa Jenny ang datingan. Samantha. Jenny Samantha. So, as in, gamay pa ka na? Muna ilang tawag sa'yo mo ka na? Oo. High school ko. Kay, wala pa man ko yung name sa unang nga babae. Yeah. Oh. So, high school ka? Pag high school na ako dito. Tayo din dito ka na yun. na si Jenny Samantha. Oh. Bayot kaayo man. So, saan nagikuha? Anong Jenny Sama? Kay dapat daw, amo ang name daw, tuluman mi ana. Oo. JS ang maguna sa mo ang name. JS! Nako isa kakauban nga Jasmine Sofia. Sinasabi ko talaga sa iyo. Oh, di ba? So nagsamot ng barkada nga JS. So siya Jasmine Sofia. Ako da yung Jenny Samantha. Jenny Samantha. Ay, katulo. Nakalimot ko sa ikatulo. Samson, kablan ako. Samson. Oscar. Junior. So, mura ako mga anak na RJ. Rusty Jan, Raybird Jan, Rafaela Julia. So, imo Samantha. Jenny Samantha. So, nag-sam nang dayan ka. Nag-sam na lang dayan ko. Wow. You are really beautiful, Sam. In fairness, imong pamilok. Anak kayo. Kundi lang yung kamustorya daw. Uy! Girl lang yun. Sun language. Kano sa ka nakabalo? Kali medyo personal na. Kano sa ka nakabalo nga, member ka sa LGBT? Since elementary yun ko, kay Joker man ako amahan sa una. Magdala na gani ko og friend sa balay. Okay. Gakasimutan naman yun niya ang ako ang tunay na kulay. Nakabalo. Pag may elementary siya ni grade 1, grade 2? Mga ingana na. Okay. Grade pero dahil naka, mga nang kakiyay na ka, you want to wear, kay sa una, uso ang kanang kuan sa una sa Divisoria. Sex bomb dancers. Sinasabi ko talaga sa'yo. Upaw pa ko itong kapanahon, Wad. Upaw pa ko itong kapanahon. Sex bomb? Yes. So, katong elementary ka, may uso sa mga sex bomb. Mo gina siya mo ang generation sa una. Mo na mong kapanahonan sa una. Sumusay sa mag-sex bomb, pinabaliay yun og hawak yun sa una. Sinasabi ko sa iyo. Eksena naman dayon si Mystica na namug na ang split. Natanawa lagi. Nangayo og sample. So, klaro gini kung elementary ka. So, kana nga time kay go-work naman ko. Oo. So, papan so, dito ko.
So imong papa naamoy na niya. Oh, naamoy na niya. Kay mo ana man din siya sa akong mga classmate nga babae sa una nga. Kuha na sa ninyo akong anak para matagan ko niya og apo. Mo ba? Pero na-feel na niya. na-feel. Pero kano sa mga nakaingon mo accepted na ka? Fourth year na siguro ko. High school na? Pero naabot ba sa punto nga murag giaway ka sa imong kwan? Giaway ka sa imong papa? Wala man sad. Kuan lang siguro. Sa iyaha lang siguro kay ako ra magud isa ang laki. So unta ang laki. Ikaw ra. Kay tulo man ni. Tulo mo tapos Ako magulang babae, ako mangod babae. tunga ka. Tres Marias. Sinasabi ko sa iyo. Sinalipan na rin tanay mong papa kaya nano sa lalaki. Munang junior ka. Pero ang ending na yung magyapong Tres Maria. Mo lagi na karo. Nahimo na Gusto si ko Maria. makita sa dagwis yung papa. Pareha mo. Ay, Ingon sila nga naman similarity. Oo. Pero most, ano gyud kay ko, mix gyud ko. Mix ko nila ni mama. How about your mom? Yun sa niya pagdawat. Ay, sa una pag yun. Sa una pag I think ang mga moms, no? As in. Ang mga moms mo siguro, kasi syempre, gikan good na sila sa inyong lawas. So, I'm sure kabalo ka, no? So, Siguro napako sa ko mga toddler years. Na-feel na gyud sa ko mama kay behave daw kay ko. Lahi na daw gyud ko. Pero ikaw personally, elementary ka nga, marunong ka nga, ay, Yes. gay gyud ko. Oo. Ay, Kanang confused naman ko kay ngano nga ka-attract ko og lalaki. as early as nga na mga grade Yes. 1, grade 2. Oo, maka-appreciate When ako. ka nagsugod na parang freely na ka nga mag-cross-dress? After nga nag-high school ko, kay Okay. ginabagay man pud nako kay sa una manggod sa mo ang school. Shout out ko sa akong mga ka-LGBT dira nga mga ano, no? Fortunate kay mo nowadays, kay kami sa una, my God, lakgon mi og gunting sa mo Kay mga dili maestro. pwede akong long hair. Bawal mag-long hair. Okay. So ginabagay na ko ang unsa ko ang dress sa akong hair Perfect. before. So, na okay ra po dahil ang tanan. Oo, na okay ra po. Then, Karon high school, so pila yung mga edad ana? Pila edad na ng high school? Mga 15? 16 ko ni graduate high school. Balita na ko, nga bata pa sa daw ka, nisulod ka na dayon sa boyfriend-girlfriend, tapos walay pagbahal-bahal, nag-live-in dayon. Uy! Kasi kanhangol ka. Hindi man ako sa langakaan. Basta lagi. 16 ka, di ba? 17. 17? 17. So 17 ka, nagka-boyfriend ka, then Yes. di lang ni basta-basta boyfriend, talagang na-live-in pa gini mo. Nag-live-in good me. Paano di mo nagipanangit sa imong parents? Walay nahitabo nga pananghid. Kay nahitabo, huy! Sa bagay, may nananoy kita-kita raman. Oo. Kita-kita raman nananoy na minaw, ani. Sa! Murag isa na ko ni Kancharo Santos, no? Murag katsada ni siya. Murag, oo. Koan, na-timingan mang good nga friend sila sa kong papa before na kami. Sinasabi ko talaga sa'yo. So, Friends kay sila sa kong papa. sila si mong papa? Duda ko. As in, friend nga, barkada. Barkada, kauban sa inom. Oo. Pero para di silang age? Medyo older silang age? Layo ra kayo. 2 years ra So, iyang mas ahead sa una, ko. so nag-ingon ni mong papa nga una siya naging aki. Ana. Motong pag kami, nagselos sa kong papa. Uy, charis. Pero tinood ba? So, friends sila. Friends sila. So, una sila nag-friends, saya nagkamo. Oo. Wow! Friend So, ito wala niya di- akong papa so, dahil kay wala- target na to niya. Guwapa. Kana nga time, ano naka cross-dress? Yes. Long hair, ingali naka. Long hair na. Pero wala pa ko nag-hormone sa ito nga time. Wala pa ko nag-transition. Pero nga na ang imong Ingana. kana, girl na. Wow! Yes. Guwapa. Give in. Pero wala pa kasi. Siya ang first ba ang boyfriend, no? Yes. Kung serious siya, sa high school na apod. Paano kayo na Pero high mga school? charmos rato sila. Mga charmo na na. Pero kani siya ang ano? Siya Ako lang, so siya ba ang una nga nakakuan? Nakabungkag sa pinapok? Siya ba? siya. Sorry, Siya kung first and everything. and everything. And everything. Pasensya na ako ng gigibalay talan. So you guys been together for how many years? 7 years. Wow, tagal ah.
17 tapos. As in, naglibin mo sa inyong balay yun? Sa Together, balay yun. uban siyong papa? Yes, sa akong parents. Huwag ka kabalo nga ba nagkamang po ng papa? Charot lang, papa. Charot lang. Grabe, ano? Oo. Pero 7 years. 7 But anyway, years. dili na ko gusto mo dig in pa sa mga reasons nga anong nag-away mo. But just pero after 7 years, wala nag-workout. Then nagbulag. Nagbulag. Tapos after him, wala na ka nakapagrelasyon nga Wala serious. na. I've been single Mga for char-char, 3 years. Mga char-char, Naku, mga naka-dates. dates lang. Dates lang. I heard nga naka-date pa ta na kag mga afam. Oh, yes. Naka-try kag date nakakuan Nakadate ka ko ka, pero fam. wala mo nakita to in 2 person. years wala. Pero abi kita ko serious mangod siya. Kay joke pa naman siya. Di ay. Kana. Oo ba? Dosmel, patomel. Ana naman. Oh, di lami kayo. So, sa muna ni. babae na kayang failing then. Gecheka na siya nga mo eksena lagi siya diri. Eksena siya sa Pilipinas ana diri sa tuwa. Then suddenly nawala. Suddenly, a month before sa date nga iyahang plan nga mo ni Mo ani sa Pilipinas ya. wala siya. Unsa iyang kuan? Unsa iyang nationality? US. Amerikano? Amerikano. Pero amat lugar so wala ka kabalo sa rason lang kalit lang nawala. Kalit lang siya nawala. Ay, Hindi naku. na ginasin. Dili ta gusto mo kuno nagdawtan kasi nalumos to. Giluan Hindi ko o lang mansad. na side side og gibakingan. Oo. Ang ligi niya to sa iyang ulo. No, Nawala just in lang case if you're asking guys, kamo na minaw nagtanaw, you're just asking ngano nagkailam eh. So she's now working sa akong office, no? Kaya ako po gusto ko nga sa akong office na po LGBT. Kaya kabalo ko mga creative kayo mo, you guys bring joy sa group. Pag wala yung LGBT sa grupo, parang mingaw. Takabalo ko ka mo, Lang ba? creative mo, ganan ko. Oo, no, magdaan na gyud pagpalit nga kung LGBT ang usa ka kuan samot na kung gay ka or trans, murag daan na gyud sa Sa imo. feeling pa na ako sa Init opisina na nga sa kung imo. ano ni mo ka gwapa, tapos ka ng girl give ka, away minsan ang asawa, di ko niya ipa-duty. Di ko niya ipa-duty. So, murag safe ra po daw. but technically, nailan ako kasam, pero ako mas nailata, lagyan ko sorry sa uban akong kailangan mga bayot, medyo active, agresibo, mo chat o mga lalaki, mo on call o mga lalaki. I don't know, last mo ha, I'm staring at you right now, eyes to eyes ko na makakasa ko ha. Pero nakita ko sa imo kay murag dili kaing anak kayo ka ako nakita nga anak yung Dili. as in magpangita gyud og laki ana. Dili gyud. Why? Ngano ka? Ambot lang sad kanang siguro orientation sa family of course. Okay. Kay since I dress myself as a trans woman, Ah. so I live as of woman. So kung Ah, unsa ang okay. babae Pero ano kay ano na mo ability mga naman. kaila lagi dila na ko i-mention nga. Sige. Sige. Sige, mga kaila lagi on ko. Tapos taw pag naagaling mga kwarta talent fee urban pa malitig sapatos. Na iba mo biyahe gyud mato sa bukid no na magcharot-charot sa mga I don't know, pagumangkot. pero wala sukad na nako nabuhat no. Dili man sa kanang lugar nga ambot lang kanang After sa imong 7 years, in fairness sa imo 7 years, 7 years. nag-live-in pag yuga. Yes. After that, wala ka nagpangita Wala. for another Wala. relationship. Wala. So, okay ra ka. Okay ra gyud baya. Grabe sa Okay mga rin panahon ng mga bugnaw, ang mga panahon, Ano ang mga mga- pangangailangan Ay! sa usa ka babayi, Oo. Wala gyud what. As in. alugnan ra, or hawak kamay, or all by myself. Ikaon ko na lang itulog. No, ana ra. Bitaw, oo. Then may question. I know napangutanan ako ni Simo for the sake aning vlog and for this podcast. Then what makes you happy? Then like sa matupaso sa kakape, kanino ka bumabangon? Of course, akong family. So family ka ron ang imong Family, priority. Yes. So parang ano ka ba? Parang breadwinner or ikaw mo iusasad sa mga kuan. Kanang dili po ko ingon nga breadwinner kay since ako mother or father naman sila income nila. okay. Pero pag na sila request, I'll do my best nga makahatag ko sa ila. Ang imong maigsuon, napagyaponde sa inyong balay o wala na? Na sila ila kaugaling ng family. So ikaw na lang ang kuan, only son and daughter. Okay na tong daughter ko. Okay na to, oo. So that's why muna ko nakita nga karon nga so okay ra ka. Okay ra. Family mo inspiration Okay ra. is your fight. Oo. So pwede ra gid ano. Well, ako lang nagipangutana, please ay lang mo galain because namagot tayo
Namag ito makila, basta kay bayot. Ang weakness yun, lucky. Mangita og lucky. Nakoy mga tao sa una sa MOR na bayot. Okay ang duty, pero pag lucky na galing istoryahan, mabuang na. So, sa imo, para sa imo, di sa tamang istorya, as of today, As nga of nagstorya today, ta, oo. wala ka namang ingon na nangita, wala sa Wala. So, sa imo pang gingon na lang kay mga Oo, chatmate, naalang. na yung mga gachar-char. Oo. Like ka ng... Pero wala ka in a hurry nga, I Wala, need to wala. be in a relationship. Wala. So, okay ra ka, happy Okay ra ra ka. kay ko. Yes. Yun. Pero just in case lang, just in case na mamina mananaw. Unsa na imong ideal? Hopefully, kung musulod magiging relationship, unsa imong gipangita nga hopefully sa kalalaki? Of course, kanang dawat ko wholeheartedly. Kung unsa ka. Kung unsa ko. Dili kay Mo- tungod mo to- kay... So at least, I'm happy for that nga. Pwede ra gid nga walay boyfriend. Inspiration ng family, okay ra. Nagunaw na ba ka in the near future na po kayo ng mga anak? Usong po na ron ay anak, adapt or mag-adapt lang or something. Kung kwartaan ka, aan ka Dutch, magpakuha og kuan, surrogate. Kung na kay kwarta, surrogacy. okay sa mo ng surrogate? Pwede. Oo. Siguro, Pwede. no? Siguro kung sakto na gid ka og panapi kay Ginoo ko dito So- kay so okay sa imo na Oh, dako mag-surrogate kay siya ka? nga responsibility basta na kay anak. Kung nalay panapi, okay Kung ra nalay ka na? panapi, of course. Okay, yeah, I like it. Now, karon, pila edad nimo karon? 18. Mamatay. 19. Masunog inyong balay. 20. Dugit mo man. 20. Babaan mo malunupan. Uy, baba, dili na. 28. Nalunupan na ra ba mi sa una? Mubiyan lang na-relocate na mi. Alam mo, in fairness mo, motoy mo yung ganina nga, kung lalang kay, kung tagang kag chance, so, kung pwede mo dawatong ka, physically ba, unsa ka attracted? Physically so sa kalaki, chinito, taas, puti, morena, sa imo Chinito. mga Korean type Mga nyo. Taller than you. Taller than me. Number 1. Morena or... Okay lang. Any Bigay- or color. put- okay ra? Okay ra, any color. Violet, si Barney. Pero, Okay ra ka, basta taller than you, chinito. taller than me, Ano gid ko, mag-base gid ko sa attitude. Sa celebrity, asa ka kanang attracted kayo? Like, kanang kung para makita na ko, nga na nga mga type, kinsa nga mga celebrity? Si Koan, Ding Dong Dantes. Ding dong da, Marian Rivera. Pwede. Oo. Yes. Si Matteo Guiducelli. Matteo Guidicelli. So medyo gusto po ka yung mga mga Yes. men in uniform. Oo. Alam Then medyo katong masa- bago karon katong sa basketball. Sino? Katong si Dwight. Hi, Dwight. So, again right now, si Sam is working sa akong opisina because I want na ako yung mga inputs from the LGBT. Kompleto akong kasi po pro naman may mga gortams. So, kailangan may mga bata-bata nga minds. Actually, gusto ko kumuad sa ako ang kuno katong mga younger side para makabalos ako in aid of legislation. Ana ba? So, I'm so happy Sam nga naka sa team. And I'm so happy also nga sa mga sunod na akong mga vlog or sa gahi nga mga vlog, siya na akong mga ginapaadto kay busy man showcoms, busy daghay pang buhaton, kabalo na mo. Busy-busyhan. So hopefully tana. Tapos atangin ninyo mga picture. O di pa ni Mao na pa siya mga picture sa mga buhaton, nakatupis. Nga anjut loggers. Abas, manggawas mga lesuman daw. Leso sa rambutan. Baba! Ikaw medyo bugsi ka, sa mga nagpabuhat ba ka or kana sa mga Prayers. Pag-ampo lang na. Time team na panalangin. My God, sa sige lang pag-ampo mo na napay ako ha. Ganon, oo. Tinuod nila. Tinuod. Nagpa-inject ka. Wala. Hormones lang. Hormone Talaga? replacement therapy. Feeling ako bro napukoy na tumor nga hormones pero Basta wala kay, nagsaba akong asawa. Basta kay Kaya mo- religious lang yun ang pag-intake. Dala pag-ampo, gina pag-intake. Ana, gina siya, oo. Espiritu sa mga kabayutan. Kung nakakay Charet. kwarta, Mm-mm. ang imuhang kuan, imo ipausab. Kung na ako'y kwarta, yes. Yes. Magpaano ka? Yes. Daghan na para daghay choices. Actually, gusto ko kong tulo. Then lain-lain og variant. Na ay Amerikana, na ay Pilipina, na ay Negra, o sa man. So if ever kung nakay kwarta, magpaano ka? Ito Yes. Thailand. Pwede. Para ano. Pero at least
nalipay ko nga inganay mo sitwasyon karon. So right now your heart is wala dili pod searching. Dili. So okay ra sad ka. Dili. Okay. Okay sa. So happy ra sad ka. Kayo. Yan. Kayo. Samot na kay kanang na appeal ko sa imuhang group, sa imong family. Nasildo na, bali ba mo pa may nasildo yun? Wala pa. Pasalamat naman eh. Unya na pasalamat kung masildoan na. Ito yung ginako niya sa challenge. Oo. Message nimo para sa imong mama nga nagtanaw. Ma, Salamat sa mga panty. salamat sa mga brown panty, sa mga lipstick sa panahon nga nagkalisod ko kaya di ko kapalit. Oo. Salamat sige. Salamat for always there. So, Gapanty ba daw ka? of course. Kalaparohon ko. Oo. So atangin ninyo si Sam, magbuhat ta og fan page niya. Okay to, dagan kita laago na to ni panguban na tong mga areas, mga lag-lag. So kung i-hire siya, ako po ang manager. So saan naman akong bukoy? So narang yar yung motherhood po nga manager na po sa Yes. kilid. Okay? So dagan tatangi si Sam sa mga dugang pa namo mga podcast, mga istoryahan, anything nga mga topics, mga lugar nga mong laagan ana. Okay? Di ba? Og tanan mga pampabeauty katong magpa-beauty sa kuha mo, sponsor og mga pangipon sa ilan na naihatag. Okay ra na sa inyo ha. Daghang salamat. Again, comment below kung sa'y gwapo niyang apelido, Sam 316, Sam Puton, or Sam Paina. Tanginin nyo na, comment below. Daghang salamat. Kini pagyapon si Consiel Bernie Bitog-Bitog Isparsia. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ingat mo tanan, i-share ni love you all. Bye!